Pagkatubang og kasong robbery kon pagpangawat ang dinakpang suspect, human misulod o panimalay sa Block 8 Barangay City Heights, Jensan, ni nakalabayng adlaw alas 5 sa hapon. Giila ang suspect kasi Mohemin Makalang Sapal, 24 anyos, ka residente sa Maunlad Phase 1, Barangay Apupong. Subay sa investigasyon, usa ka Alan Posadas Jr., 48 anyos, ang nanawag sa kapulisan nga gunit niya ang kawatan nga misulod silang panimalay sa nasampit nga lugar. Apan milabay ang pipila ka minuto, nakasibat ang suspect, hinungdan gipahigayon ang hot pursuit operation. Sumala pa na corner ang kawatan, human nakaabot og 30 hangtod 50 metros ang gilayon gikan sa likod sa balay sa biktima. Na-recover sa nasampit ang duwa ka mahalon nga sapatos, calculator, usa ka VHS player, hair curler ug steamer. Nasayran usab nga dili lang kini ang unang higayon nga nakasulod na suspect sa panimalay. Nakakuha usab siya og mga assorted valuable items nga nagkatidad og kapin 300,000 pesos. Sa pagkakaroon ng pabiling balhog sa selda ang dinakpang kawatan, aron na tubangon ang kaso. Mga katropa, aron makalikay sa mga sakit, tumarna sa Santon Plus Gold. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.